So naata sa ko ano sa Kandugay Barili. Sa ti pangadir dai. Blue space daw, blue space. Hee! Blue space. Ya, mura siya na ay cottage diri sa tunga sa dagat. Oh. Ano siya diri? Tunga sa siya dagat. Blue space yan. Tunga na siya marag swimming pool. La, paghinay la. Kaligo kita gapo. Butangan lag slide di ari ba? La. Di ko maligo laom. Pero pwede. Mari siya dire. Slula pag hinay la. pag hinay lula winding. Ayaw jud kuan la, dak kay naka-vlog ra ba ka? Kasing ma-viral. Nindot biya siya. Sige, baligo na ta. Nilangay ko gadget putas man. Nay siya ba kay basig ang baybayon? Ahonasan, nyanam to sa tunga. Sulawom gyapon. La, nga nang wawang ka maligo, la. La, nga di man ka maligo? La. Ha? Pwede ra magpante? Pwede ra magpante? Ha? Nakay short? Oh, naaman ka di ay. Okay ra na ay. Imong abilidad ba? Bitaw, imong abilidad pakita ami. Kita. Aman kuno be. Mo na nang alibida. Mo na nang kuana. Sige din. Sige na yun. Ay God, look. Natural na look. Wala kang katpon ka. Lang sa may katambag nito sa mga di ka maumulangoy. Sa mga di ka maumulangoy. Unsala. Ari ka. Dili ka pasundog, ha? Dili ka. Tanawa na ligo nang motor. Mao gyud. Murag ka na. Murag daga. Yan awa. Buyag. Awa like crab. Ha? Amang crab. Sayo gamay. Murag ka pa. Ang hirap ka. Og ni pirang pa sa karat.
American corn. Matugkad mo din. Matugkad naman na. Maghahana. Dito ganyan. Puslod na ya gamit lang. Di ba? Di ka pasapol ah. Ana lang ko. Maglangoy-langoy, inom-inom, tubig sa kais. Sorry, ganito tuyo ko. Last year. Ayaw mo